Pahitay ka na ng matay kwarta dyan na. Hilag lang ako nito na. Sa may tirada na ni Ronay, mga kwarta lang ko. Tama. Mangutang na lang dahil ko, be. Tura. Times 5. Yati, Gis, may gihatag, bay. Ibay starter din ako nito. Tura. Ini siya rin yung paldo ron. Yati na ni. Bay scatter nga, bay ang buhay gihatag. Kasin sa ko, bay. Ayo. Asa naman itong tao dyan, bis magpakasin ako. Okay, labong, bis mong paldo rin ko nilibalik, day. Ayo. Ay, siya to. Ay, kanang Jo, kanang nata ko yung si mo, bo. Ay, way problema. Nyaon sa mana. Kanang Jo. Hiram ko kwarta, Jo. Kana lang, di dyan ako namatag si mo. Kaya kini akong kwarta diri ha. Bukas in pa ko, kaya bis mo paldo di ko. Na, sultihan ta ka lang scatter ni mo, Jo. Di, Jo ka kadaog, anak. Di ka daog nga ikapilan, di ko kakasa-out sa link di pa-upload. Basig na sultihan na po di ka, Jo. Pero, perma na si kong skalibo, Jo. Na, iskalibo na dyan nabilis sa kwarta diri ba? Saan mo po dyan mo di ay? Ay, kanong gamitonon lagi sa kong anak, Jo. Kay, magkuha mi siyang requirement sa school ba? Kay, eskwela na mong gutugod niya. Wala siya bag ba? Pwede siya balon. Mo na, tutugag buhat o bata, huwag mo ka gasto. Saan taman na sa eskwelahan man na. Kontra o. Salamat kayo ni Jo. Ako na kinintabas yung anak, Jo ba? Receive yan na ha? Ang ilisan lagi na ko ni Jo. Ako din Bantay lang, Jo, ha? Matos ako, Jo. Salamat kayo, Jo, ha? Sige. Hindi na baka ni gasolina niya akong motor. Malingki ko ba kayong sulod sa mong rip? Lawa na, wala na yung sulod. Pamalingkis ako. Ang damay asam, susi ani oy. Ay, Koy, may ngudto, Koy. Iya, ano sabi tuyo ni mo? Ay, kanang Koy. Pwede ko manghirag kwarta ni mo, Koy. Na, manghiram ni nung kagkwarta nga palakaway na manggani ko kang palikog konsumo. Ako nang Koy, pangayo lang gud tagod. Balag is kalibo lang gud, Koy. Na, binuang manang imuhayang akong kwarta dari tama-tama rin sa kalibo, pampamalingkin ako. Yung sa man imong pagpamalingki, Koy, na kinahanglan naman og requirement sa kong anak. Ay, naunsa naman taon hinuon ni nga ako naman imong pagbaguon na nga imuha man ang anak. Sige na gud, Koy. Bayaran nga po na ko na pagkaugma, Koy. Importante ram jud kay gud. Sos, og di pa lang dyan para sa eskwelahan para sa imong anak ba. Di ka paula mo, pero sige na lang. Pero bayarin ni ugma kay ako ang ipamalingki. Salamat kayo na, Koy. Kaya mo yung ipahiram, Koy. Para dyan na si kong bata, Koy. Matos ako, Koy. Bayaran ako ni pagkaugma dahil, Koy, ha? Bayari yun na. Ugma biya kong malingki. Wati na siri yan. Wa ba dyan bayari ang giulam ng iskalibo? Karon biya to yung ingon, pamalingki na ko. Oy, Koy! Ano ka dyan? Marumang nagikog. Lami dyan kayo magikog. Gutom kayo, wapo ko'y kaon. Akong pampamalingki, giulam ni William. Na, sa kuwapo, nangiram po itong iskalibo. Na, gilaman po di ka niya kung sa'yo panangisi mo. Kuan daw, sa iyo, karamin sa anak daw iskulahan. Na, parihatag kuan, giingon niya sa kuwang. Yang ingon, karon niya bayaran, pero wala pa man. Ay, turo to ta. Ay pa, tara. Pas ito. Tanawa, Jo. My God, Maluto akong I barbecue. hate traffic. Agi ng barbecue nga gano'n. Nah, daan ko palagi. Di gito para siyang anak, para gito siyang bisyo. Nah, tama jud kay koy. Para jud siyang bisyo, kaya subag to ko koy haling. Mo no, paita. Uy, ngaon ta.